Atay nga COVID. Atay nga COVID. Pagpuyo mo sa balay, kung di mo gusto mamatay, bahala na og laay, ilang tamag mahay. Kung wala na'y kaulay, mangutlo lang ka munggay, kay uki manibay, papahimsog sa lagay. Atay ning COVID. Naglagot si nanay kay nagtagay si tatay, ang ayudas barangay gibayluan og tanduay. Paguli niya sa balay, nagmahay si tatay, di kadulog kang nanay, kinagluya iyang lagay. Atay ning COVID. Pagpuyo mo sa balay, kung di mo gusto magmahay, bahala na og laay, basta di lang mamatay. Kung wala na'y kaunay, mangutlo lang ka munggay, kay uki manibay, papahimsog sa lagay. Atay ning COVID. Naglagot si nanay kay nagtagay si tatay, ang ayudas barangay gibayluan og tanluay. Paguli niya sa balay, nagmahay si tatay, di kadulog kang nanay, kay nagluya iyang lagay. Atay ning COVID. Atay ning COVID. Atay ning COVID.